Kini na karon ang hitsura sa padayong konstruksyon sa Integrated Bus and Jeepney Terminal ug Public Market sa lungsod sa Sapangdalaga, Misamis Occidental nga gisugdan ni atong tuig 2020. Diini kabat na sa kapin 12 milyones pesos ang nagasto sa lokal nga panggamhanan. Unang gitrabaho ang merkado sa lungsod. Di pa unay lang ni Mayor ang merkado patrabaho tungod sa mga gindor nga maluoy siya kay wala mi kapalastaran sa among mga baligya. Wala pa ang mao nga project, iya namin giniting daan mga vendor. Dayon sige po check sa area nga mao ang tutudanan sa mao nga project. Sukwahi sa gipagawas nga report sa usa ka media outfit nga niabot na sa kapin 42 milyones pesos ang nahimong gasto ug walay nakitang proyekto kun ghost project. The news aired by SMNI is factually baseless. Nga naman, ang ang basis is the COA report of 2021 na naka-indicate dito, nakita dito, na the said project has a 40% accomplishment. The 40%, it shows that the project dili siya ghost. Sa COA report of 2021, wala man hindi-declare, wala man giingon sa LGU nga 100% na. Nabutang na sa report, it's a 40% accomplishment ongoing project. Apan aminado ang Vice Mayor nga adunay kalangay sa proyekto, labi nga naabtan ang konstruksyon sa mga gipatumang restrictions panahon sa COVID-19 pandemic. Daghan kaayong mga challenges na mo. Rason nga nung na-delay. One is the COVID-19 pandemic. Ikaduha, ang mga years sa gadunate sa maong yuta, wala nila gi-honor ang deed of donation. Ikatulong rason nga na-delay, ang pag-apply, ang pag-re-apply sa BLGF certification, BSP Monetary Board opinion, or pag-determine sa borrowing capacity sa lungsod. Target sa lokal nga panggamhanan nga makompleto ang proyektong Integrated Bus and Jeepney Terminal ug Public Market sunod tuig ug tungod sa pagpagawa sa sayop nga impormasyon. Plano karon sa Vice Mayor nga mupasaka og formal nga reklamo batok sa media outfit. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.